Tinuod jud di ay nagpariban. Huh? Ayo pa nimong gipariban og imo nang gipalit og bugas. Sayang lang Unsay nimong palit og kwartay. bugas? Unsay pagtuon nimo? Pariban. Nami daghang bugas. Napay Sinako mas na mong bugas no. importante. Daghan pa nang Palit nabilin. pa na nimong bugas. Nganong dag magpariban ko? Nganong magbuot man ka magpariban ko? Isa man sad mo kwarta nga wa man mo yung mga trabaho. Ginagawa mo. Unsay walay trabaho? Mabuhi kami kung wa pa may trabaho. Klaruha ganin imong istorya. Ikaw ba? Ano sig panghimantay man kasi imong isig katao? No. Pero ikaw mismo, wa ka kabantay sa imong kaugalingon? Panghinamin sa maring. Oh no! Before ka manghilabot sa uban. Kung magpariban naman ko, anong bantayan man ko nimo? Ikaw, namantay ba ko nimo? Grabe ka no, nisulod lang ka diretso, way ayo-ayo. Ang nisulod ko kay wala man isarado ang pultahan. Aberto man nilisod ko dayon. Ginoo ko. Kaning tao, no? Sobra kahilabtanon. Pero sa iyong kaugalingon, wa siya kabantay, pero nakabantay siya sa laing tao. Pariban ko, kay naman ko'y kabayad. Isa man sad mo kwarta nga wa man mo yung mga trabaho. Ang kaparat ni mo, no? Kusog kay kang mamantay. Mayroon ka, wa may mga trabaho? Nganong nabuhi man may kung wa pa may trabaho? Ay tapo, bagong may trabaho? Mao ba? Di, mawa ng Na day pud trabaho. may kwarta. May kwarta, oy! Pwede mo baylo ko. Ikaw mo baylo? Never. Nakaibaw na ko si mong kinaiyan, no? Mao di ay. Nang hinaway ka, kay nainggit ka. Di jud maayo na. Kabaylo ako maringbi kay magpariban sad ko. Magpariban ka, di magpariban ka. Magpariban lang ka, pero mamaylo di ka. Unya, kusog pa kang manghimantay. Dili na jud na maunang imo. Ibaw ba ka? Isking piso di na jud ko magpabaylo nimo no. Kay nanon na jud ka deres ato nga dili ka kamaong mubayad. Pero nakadungog ba ka? Nga nagsukmat ko nimo ana? Nadungog na ko na sa mga huhungihong sa mga tao. No. Pero, dili ko gusto nga makapasakit ko og tao. Kung unsay akong nadungog sa ubang mga tao, diri ra na nako ug di na namugawas. Dili ko parihan nimo nga nituyo jud kag anhe kay imo kong kumprontahon kung nganong nagpariban ko, mas maayo pa ipalit og bugas. Dili na imong problema. Bantaye imong kaugalingon. Nakasabot ka? Sorry lang, day. Uli na.